Daghan ang nalingaw ug miad gikik niining hamubo nga video nga gi-upload sa social media. Sa video nga kuha ni Tanol de la Peña, makita ang usa ka iring nga kaabag sa pagbantay sa usa ka security guard sa usa ka dakong mall dinhi sa Subo. Ang iring sa nag-viral nga video giilang nga si Kuya, usa ka community cat. Usa si Kuya sa mga stray cat nga nakabenepisyo sa libreng pakaon sa magtiayong pabe. Ato nang naandan nga iro ang bantay sama sa mga canine dogs. Apan, pasiaw sa mga netizen nga ang iri nga makita sa video gitawag og K10. Ang video miani na og 2.5 million views ug libuan na ang mga shares ug likes niini. Asoy ni Joan nga nagsugod ang tanan sukad ni atong nagkapandemya. When the pandemic hit last 2020, so maglisod nami og feed sa mga cats daily kay dili na magyud ato kagawas daily. So what we did was we asked somebody from the management, and also we asked the guards if they can feed the cats and the dog in the mall kay luoy jud kayo sila sir, walay food.